Pag-Ampo alang sa Pagbaton ug Ligdong nga mamumuno sa Nasod. Amahan among tanan, lantawa palihog ang imong mga anak. Lamdagi ang matag usa ka namo aron masabtan ang dagan sa panahon. Ug magbaton kami og igong kahibalo aron mapili namo ang angay nga mamahimong lider sa among katiingban ug sa tibuok nasod. Dili kalimod ang among mga panagbangi. Pasayloa kami sa panahong gipalabaw namo ang among mga garbo. Limpyuhi ang among mga salabutan ug ang among katilingban gikan sa daotang panghuna-huna ug mga pagpanggingla. Panalipdi kami gikan sa mga mapahimuslanon. Tultuli kami sa tamang dalan sa pagtuo. Hayaki ang among mga salabutan aron masuta namo ang kamatuoran. Hinaot magkahiusa kaming tanan. Sa tanang higayon, ug mamahimo kaming solusyon, dili suliran sa matag usa. Palihugdongga ang among mga pangamuyo, hinaot nga mapitol na ang mga kagubot. Aron magpadayon kaming luwas sa mga daotang tumong ug tinguha sa uban. Nga unta, sa pag-abot sa panahon, makabuot usab namo ang tinuod nga kalambuan ug kahayag sa among kaugmaon. Tinuod nga kalinaw ug kaangayan dinhi sa among katilingban, sa among nasod. Kaluy kami. Amen.